tindahan di kay diri nga lugar day ba. O din isa pa diri day nga bagunhuman day sa kuan ba pa dalam padug tagulwan. Dah sa daha kayo eh. Daghan ra baga papitik oh. Sada gidi ayo. Daha kayo. Lah. Murag mo ambak galing na. Lah. Isam na. Para pamilyar galing ng panagwaya ba? Para si Dungkoy mo na. Lah. Kumatunbi. Bidong idol ba ako ni? Bidong ako ni. Uy, Dungkoy. Mambak ka. Uy, mambak. Mambak ka dili. Anga, uy. Ano naman ka diri? Lah. Dungkoy gyud Lah, nga ni. Lah. Sini mga ipit ani karon ba? Aw ipit oy. Lah, maog ng Dungkoy oh. Wala ay dula. Ay dula pa kinala ni Dungkoy. Ano dalas maganda? Lah. Di. Ganit ngati wa nahulog. Lah. Yawa eh. Gibulagan ko oy. Gibulagan ka? Bulagan oy. Uy, mao ding muambak di ka sa tulay day. Kay gibulagan man day ka. Muambak. Aw muambak oy. Lah, yawa ni siya. Ayo. Ambak ko. Murag mga ipit ani ba? Aw ipit oy. Dagan ko.